Ipadayon pagyud og pagpangapod-apod sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang tig 5,000 pesos nga hinabang pinansyal sa mga nabiktima sa Typhoon Odette nga hangtod karon wa pagyud nakadawat ni ini. Mao kini ang gipasalig ni City Administrator Attorney Colin Rosal sa publiko human sa direktiba ni Mayor Mike Rama nga ipanghatag yun ang maong ayuda. Sa gipahigayong press conference ni adtong adlaw Miyerkules, Hulyo 26, kipasabot ni Attorney Rosal nga aduna lay mga gipangresolba ang mga nagkadaiyang departamento sa syudad ay mapadayon ang pagpanghatag. Kung igo gyud na sila, na-verify yun na migo. So, entitled na sila. Kung napa ang budget ni Ana, then kinahanglan na ipanghatag. Kana lang siguro mo ay atong ipadangat nga kung naay wa kadawat o niya naa sa listahan, there will come a time nga ma-resolve ni siya in the soonest possible time ato ng papadayunon ang pag-distribute ni Ana. Kahinumduman nga naundang ang pagpanghatag sa syudad sa maong ayuda, human adunay ng gawas nga mga reklamo ug anomalya sa distribusyon sa milabayng tuig. Sa bago lang migawas nga 2022 Annual Audit Report sa Commission on Audit (COA), nakita usab sa mga state auditors ang maong mga issue sa pagpanghatag sa ayuda. Nalatid sa maong report nga adunay mga nagdoble-dobleng pangalan sa listahan, aduna sab mga pangalan sa lista nga gipangpirmahan apan wa madawat sa maong tawo. Ila usab nakita nga adunay uban nga wala nakasumiter og mga supporting documents nga nagpamatuod nga sila na biktima gyud sa Typhoon Odette. Matud ni Attorney Homer Cabaral, ang resident ombudsman sa Dakbayan, nasugdan na nila og imbestigar ang maong mga issue sa distribusyon sa ayuda bisan og wa pamigawas ang maong COA report. So wa pa na ko gisugdan lang nagsugod na ta pag-imbestigar ana based sa pronouncement sa mayor nga sa pag-assume gyud niya as ascended mayor nga niingon gyud siya nga my cup of coffee is not corruption. So iya din gyud imbestigar. So mo na nitabo sa ka barangay. With respect to 80 barangays, wa mamtay na dawat nga complain kana ra ang among na-imbestigar usa ka barangay with respect to audit funds. Rekomendasyon karon ni Attorney Cabaral nga mopadayon og in-depth nga investigasyon sa tanang mga barangay nga nisumiter og lista sa mga benepisyaryo sa ayuda. Nasayran nga dulan sa 160,000 ka mga residente sa syudad ang nakadawat na sa maong ayuda nga mokabat sa 791.8 million pesos. Apan sigon sa Department of Social Welfare and Services kon DSWS, aduna pagyoy mga ubang biktima nga kwalipikado nga wala pagihapon makadawat ni ini. Ikatakda makigmeeting ang city administrators sa mga opisyales sa DSWS ug Disaster Office aron hanayon ang sunod nga mga lakang sa kagamhanan sa syudad aron masiguro gyud nga mahatagan pa ang habiling mga nabiktima sa bagyong Odette sa ilang 5,000 pesos nga hinabang pinansyal. Kini ang balita. Santino Bonachita, Cebu City News.